Matod pa din ni, maayong buntag mga brothers. Sumala sa San Mateo Kapitulo 12, versikulo 31-32, naghisgot si Kristo og sala nga dili mapasaylo. Sala sa Espiritu Santo. Pangutana, Brad, unsa man klase ni nga sala nga dili man mapasaylo? So, unsa maning sins against the Holy Spirit? Ang statement ana, ang makasala batok sa anak sa tao, mapasaylo. Apan ang makasala batok sa Espiritu Santo, dili na mapasaylo, dinhin ning kinabuhia o sa sunod nga kinabuhi. So, mao na ang exact nga wording sa mao nga teksto, 12:38, 35 sa San Mateo. O 32 ba, bro? Okay. Unsa maning mga sala batok sa Espiritu Santo, aron yun ni malaktod ra, ato ra ning isamare sa usa ka sala. Nga kanang sala batok sa Espiritu Santo, mao kini ang gitawag itog final impenitence. Unsa man ang final impenitence? Mamatay ang usa ka tawo nga way paghinulsol sa iyang mga sala. So nganong gitawag man siya og sala batok sa Espiritu Santo? Kay ang Ginoo andam mo pasaylo nato, andam mo tanyag sa iyang gugma, pero duna gyoy mga tao nga bisag himatyo na, bisan og ikuso-kuso nag-atake, tig-a ang kasing-kasing ug mi-decide yod nga dili ko modawat sa pasaylo sa Ginoo. Hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi, isalikway gyud nako ang Ginoo. Ug kanang pagsalikway sa Ginoo hangtod sa katapusan, gitawag nag final impenitence, namatay nga way paghinulsol, mao na nga dili mapasaylo. Dili na tungod kay kabubuton sa Ginoo nga di ka pasayloon, imo nang kabubuton nga imong isalikway ang pasaylo sa Ginoo. Mao nang gitawag og sin against the Holy Spirit. Mao na itubag. Unsa nang salaa? Final impenitence. Mao itubag. Okay, nanabay nahuman og pagpangutana. Time check. 11:17. So, napatay. Okay, dinita sa pangutana. Matod pa niya mayong buntag. Pwede ba gamiton ang rosaryuhan nga walay inri? Rosaryuhan kuno bro nga walay inri. Pwede ba kuno gamiton? So actually gyud isip mga Katoliko, kining atong pagdevotion sa kaning crucifix gyud, ang krusipiho replika na siya sa kamatayon ni Kristo sa cross. So mao na nga gi-encourage yuta nga ang krusipiho nato naay inre nga nagpamatuod nga si Kristo nang gilansang ana. Kay tulo ba atong gilansang sa Kalbaryo? Usara ba sa ato maoy naay inre kang Kristo ra? Kung way inre na imong krusipiho, basit kang Dimas na. Bitaw, ingani ha. Pero ang pinaka peligro gyud nga matang sa rosaryuhan, dili nang walay inre. Kana gyong rosaryuhan nga gitawag og satanic rosary. Satanic rosary wa pa na mahibaw-i o kinsay gama ana, pero sigurado gyud ang mga exorcist nga mga satanist gyud, mga occult practitioner o mga satanista ang nagpakalat ni ana. Rosaryuhan siya porma kasagaran plastic na luminous o basta kay plastic ka kasagaran niya. Ang iyang cross, ang crucifix niya naay Kristo kunuhay nga gadupa, pero sa matag kilid ba upat ka side sa cross, dili inre ang nakasulat kundi kalabira o sungay o adlaw baka adlaw unya sa likod sa Kristo nga gadupa naay has nga gabulibod. Mao na siya ay satanic rosary. So mao na usa peligro gyud na siyang gamiton. Pero kanang walay inre, gidiscourage na siyang gamiton. Gidiscourage lang. Pero katog yung satanic rosary, di gyud na ipagamit. Kay nga naman makadaot gyud na daghang na oppress, daghang na haras sa yawa tungod sa maong satanic rosaries. Mao titubag. Okay, Brad, na yung concern, nakapalit ko na siya rosaryuhan, Brad, nga double cross, bali-bali. Balido ba doon gamiton, Brad? So actually, nakabantay ta sa mga practices sa simbahan nga duna gyoy mga krusipiho sa una nga bali-bali. Pero sa among experience dire sa office,
hangtod karon wa pa may kahibaw og unsay rason ana nga daghan may mga kasinatian dire nga kanang mga rosaryuhan o mga bracelet nga back to back ang cross nga bisag i-bless na sa pare infested gihapon. So kay mo ta nga amo nang na diskubrian nga kasagaran sa mga albularyo o anting-antingan gagamit og cross nga bali-bali. So posible ang gagama ana occult ang iyang intensyon. Mao na siya nga bisag i-bless sa pare di mawa ang infestation tungod kay ang intensyon sa gagama sa maong cross nga bali-bali occult man ang iyang intensyon. So mao na nga dili siya totally nga matawag na to nga bawal pero base sa among kasinatian nga daghang naharas anang bali-bali nga cross bisan paog kanang gi-bless na mao na nga i-discourage na lang na namo para sigurado gyud nga dili ta maharas. Mao na itubag. So ang tubag klaro kayo gi-discourage gyud kay aron dili gyud maharas para lang gyud sa pagpaniguro. Pwede ra nimo i-surrender din kami ray mag-dispose na. So alang atong nakadungog nga ang double cross gi-discourage gyud sa mga exorcist. Okay, Brad, padayon ta sa pangutana. Brad, sala ba ang mobalhin og lain nga relihiyon? Unya gusto na pud mobalik sa Katoliko. Kasal man ni sila sa Katoliko daan. So katong imong pagbalhin og laing relihiyon sa una, so matawag ito nga betrayal of faith. Usa gyud ka pagluib sa pagtuo. Kay unsa may klaro man gyud ang giingon sa Biblia. 1 Juan 2:18-19 nga ang mubiya sa pundok nga gitukod ni Kristo kaaway ni Kristo. So ngano man kay usa ra baya ka simbahan ang gitukod ni Kristo. Unya kinahanglan tang magpabilin sa maong simbahan. So ang pagbiya sa iyang simbahan nga iyang tinukod mao nay pagluib ni Kristo nga magtutukod sa maong simbahan. So nakasata pero kitingali na ay gaampo para nimo, na ay mga tao nga nagampo para sa imong kabaguhan, mao na nakarealize ka nga mobalik sa Katoliko. Unsa may imong buhaton? Ikumpisal na sa pare nga kanhi ning balhin kag laing relihiyon o karon willing na kang mobalik sa pagtuong Katoliko. Kung ako'y pare ana, i-undergo ka nako una og adult catechism. Pa-eskwela tagaan ka og paeskwelahon ka sa pagtuong Katoliko nga makasabot ka sa pagtuong Katoliko kay aron dili na ka mobalik sa laing relihiyon kay uroy og mobalik kag Katoliko karon unsa og mabikil na po ka mobalhin na po kag iglesia mobalhin na po kag Jehova wa ka maluto ana hilaw ka nga pagkatoliko mao na eksakto ana mo undergo kag adult catechism then profession of faith para gyud para dili masayang ang imong pagbalik sa simbahan. Mao na itubag. Okay, naay dugang pangutana, Brad. Matud pa rin ni Brad, nganong sa mas intention, basahon ang ngalan, dili man lagi i-appeal ang apelido. Nganong ngalan raman? So kanagong apelyido, identity man na nato sa dinhi sa earthly life, kinabuhi sa kalibutan. Unyag mamatay ta kay dili naman na earthly ang atong kahimtang. So wala kinahanglan na apelyido. So mo na nga ang atong nganra kay ang pagbunyag nato why apel ang apelyido. Di ba? Ako Maria, ako nagabunyag kanimo sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. So nabalaan ang atong ngalan tungod sa sakramento sa bunyag. Man apel ba mo apelyido imong nganra man. So mo strikto nga pagkasulti kadto rang gibalaan sa Ginoo mao gyud ang imo ra mangan. Mo bitaw na nga kun atong gubon ang ngalan sa usa ka tawo imbes kay Maria ayangan tawgon nimo nagtimos tawgon nimo na makasa tana ngano man sagrado ang ngan sa tawo mo ayaw ninyo hinganlig di mao ng inyong anak kay ngano man labi nag ang inyong ihingan anak kana bitawng bully kayo kanang bullying na gyud nga hoy tambaloslos hoy unggoy ay ana kasa yo ka ana kay balaan man angan sa tawo so mo to itubag. Usay Brad kay iagad sa pislat sa ilong. Hoy pislat. Okay, dogang pangutana matud pa niya curiosity, gusto siya masayod. Salamat sa pangutana. Mao ni ayang pangutana. Brother, tinuod ba nga Antipas ang apelyido ni King Herodes? Antipas ba kuno ang apelyido ni King Herod?
Herod Antipas. O Antipas, Herod Antipas. So, kana siya, dili po ta makonsider tala nga apelyido, usa na sa mo na iyang name. Herodes Antipas. So, kay murag, wa ko kahibaw o kanus-a gasugod na mga apelyido. Mata sa una, naazoy mga ingan, butan ta Alexander the Great. Dili apelyido ng the Great niya. Gitawag na siya the Great kay gikanker man niya halos tibok kalibutan. So na mga meaning ana not necessary nga iya ng apelyido pero mao na yangan Herod Antipas.